Unsa makani dining dapita? Sudlan na nig basura. Anhidi ay ng mga basura diri musulod. Ang tubig sa danha musulod. Mao di ay nga ang tubig ari diri moagi. Ninhi jud magsusi-susi ta kay anhipod ta dinhi makakita og mga sinsilyo, may na lang atong iplite. Tanaw-tanaw ta dinhi sa parking kay basin pag naay na tagak nga piso. Maayo na lang iplite. Kaingon kog piso. Di man di ay tansan man di ay ni. Kaingon kog piso. Tansan man di ay. Oh, ang parking sa Gaisano Country Mall wala pagyoy mga tao. Ang tansan murag piso. Nasad ang model sa tangad. Mangutlo na sag tangad kay nahurot na ang tangad. Nangutlo na sad kay nahurot na ang tangad. Para tinola o para high blood. Nahurot na gyud ang tangad. O kada buntag na kung kuhaon. Tangad is life.